ug maghius sa lamot-ipon kaniya diya sa imaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga puyo kani, hangtod sa kahaturan. Amen. Ginoo man na ating Ginoo. Manalangin ng Diyos magkawag sa tanan, magamahan kanan ng Espiritu Santo, Amen. lahat ng isa at ang kanina upan Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat, happy Sunday, happy Family Day. Thank you, Kuya Bro. Sis, picture, Bises. Palihog.